Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ako si Belen. Ginaingon, nga dili gyud ay tanang mga asawa nga nahigugma sa ilang bana, nga dili na maibog sa laing lalaki. May panahon gyud ay nga ang mga asawa makalingi og lain pang mga lalaki. Bisag mahal yan niyang bana. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Uy, kutas kayo pero duta. Yes, salamat ha. Tinood yun nga, mahal ko mo. Kay, ako yun ang itugyanan mo sa imong kaputli. Unya na ang tanakot to kaya nimong akong lawas kung makasalat ha. Tapan, mapugsanon man ko. Ang anak yun ko. Mga gitumanan to na lang ka sa imong gusto. Aron ipamatuod nimong mahal ka. Usbon ko. Salamat kayo ha. Unya, unsa man? Unsa may pamati mo si mong lawas ha? Sakit. Sakit? Ay, luto na na. Unsa man? Sabi niya, may sakit, pero meron pa ba ya? Mong, pakasligid ko ha. Di gani ko naman pakaslan. Makikog man yun ko ba? Bilin. Ay, kaamaw, bayag yung tao ni mo, oy, Belen. Ngano nagpahilabot ka man sa imong uyab? Nga pa man mo makasal, ha? Kanato mo kay nakita na kung nahigong masap siya na ako, Nay. Mga gitukin ko niyang akong kaputlit. Pita gyud ni mo, eh. Kung sibatan ko ka sa imong uyab, luoy kaayo ka. Busa dahi pag-ampo lang yun nga di tumulihay ni mo. Pasit parihaon niya kanako kani adto. Nga gilihayan ako sa una na kong uyab, human ko niya makuha. Hala, dili di sa ning tatay nga kauna ni mo, Nay. Mulang? Di si tatay ni mo, oy. Ikaduha na lang to siya. Uy, mao ba? May gani kay gipangasawa ka ning tatay, Nay, no? Nga di naman di ka virgin? Baliwa raman sa di tatay ni mo. Kay pagdog na mo, human sa among kasal, yayay man gihapon ko. Naglisod man gihapon si tatay ni mo. Kay dako man. Mao ba, Nay? Ako, Nay, konsib ako, buwagahin ko sa akong uyab. Ang sunod akong mauyab, makabantay na yun nga din ako putli kay silito, dako man sod. Mulang? Kaklaro ras dagway atong lito nga dako, ah. Busa pugsa gyud siya nga pamayan ka. Kay luoy kaayo ang lalaki nga mao'y magsunod unya. Labi na gamay, haskang luoya gyud. Di ko masabot ka, buwagan kong rito, Nay. Dili, Nay, Berta. Mao ba day Bilen? Ipamayan ka na din nilito atong lumingko. Uday, saan pagkahibaw ni mo, uy, nga po sa kasimana magkangwa pakitas ato. Ay da, bitaban manggugog ka diyot sa akong uyab ko. Ha? Ngano ka diyat naman? Di siya pwera ka di ay dayon sa imong uyab? Di siya pwera good town. Wa, uy. Ako gyud bibiya niya, day. Akong gilayasan, uy. Way ayo. Ngano nga may ayo, day? Ha? Da, gamay ka ayo, uy. Nga. Irikaon ako. Kuto, bigis tutunlan. Di ka abot sa tiyan. Ay, kabati. Wadi ka mabusog. Wa, mulang. Mao nga ako gisiritan, day, uy. Kana noong kang lito, day. Super jud ko ayo. Mga dili jud ko musugot na makabuwa pa mi. Dili jud day, day. Hindi na po rin. Kapoy na. Kapoy na. Kutas.
Dali, asa ni mga maluya, uy. Probitan lagi. Kaduha pa gani to. Ah, kuan ba rin? Sa ginawag. Ginawag. Dako na yan. Oh! Okay, uy. Musayo biya kong trabaho ugmanay. Bawal sa tao eh. Matuog na ko ha. O saan ako pag mabdos inig dali? Kung maghinay-hinay kasi mong lihok. May pas edit. Kaya napamabdusan din sa bakun yung kalipin. Hindi pa ni mong lihok, uy. Kalagot kay kada. Kalagot. Uy, Bilin! Swertis edit. Mabdos na yun. O kita. Paabot lagi ito na eh. Wa ka lang yun itugot sa kitasan niya magsabak ka. Mau na nga, sinsya ka na eh. Paabot lang yun ta. Huwag hangtad ka na sa ako kuto magpaabot, ha? Unya, nagmagminupos na ko? Ha, Lito? Saka mo, nagisgot ka manungod, minupos oy. Kabata pa man ka. Basta. Gusto na ko mamabdos. Gusto na ko makakita og anak, Lito. Taon, sabi mo, day, uy. Naapsan na lang noon ka na ako. Dako man ang tanay mong bana. Pero, wise guy man di ay. Unsa yung wise guy ko, day, uy. Wise guy good. Wise sud ang lagay. Ako gani unya maglapot. Magpaanak man ko silain ba? Tanawa niya, oh. Kana! Good move! Maugid na'y buhata, day. Magpaanak ka sa lain, uy. Huwag ka na, day. Ka na si Edmar, day. Abi mo, ibo ka na ni mo. Ha? Sige na si Edmar, day, Bilen. Unsa? Si Edmar? Naibog na ko si Edmar? Sige si Edmar. Sige na ba? Sige na. Uy, sige na. Mana? Ha? Mana ko? Nanaday na diha. Ganina, Roy. Manang gani ko. Mura man lang nagwagod. Wagit ko makabantay nga doon ay mitayon sa pultahan. Saan ni mo pagkibaw? Nga wa man mo agis pultahan. Dito mas bintana ka na hanata. Kaway ayo. Ayun ako. Awa. Mana? Awa. Ay, nagsuka-suka ng ukra. Bati ka. Dako lang lawas ni mo. Pero kamay. Uy. Di na ko ni mo eh. Di na ko ni mo. Sa may mong pasakitay ni ako. Pagilukay mo eh. Di ko ya. Hindi ka na ako. Mas labaw na kung din mo eh. Kaya murag. Murag kong naglangoy. Buwag na ta. Di na ko ni mo. Abi ko bag makalabaw pa ka sa kumpana. Pero di man di ay. Mao ba na Berta? Oo, oy. Bisan gamay si Edmar, may posibilidad gihapon nga masudlan ka siyang similya o mamabdos ka. Oh, kun mo na, may noon. Aron din ako magitaglain ay. Anak ra man gusto na ako ba? Kini, nak, aron di na ka makasa sa imong bana ba? Kung di ka gani mamabdos sa gibuhat ninyo ni Edmar, panagop na lang mo bata na. Di ko ganahan anang managupnay. Gusto ko nga ako yung kaugalingon anak, ang akong galmon. Gusto ko nga musuway gyud anang mga anak ba? Busa, kung dili gani gid ko magsabak sud sa duha ka buwan ikan karon, mangita na sad kog laing laki nay nga makahatag nako niini. Pilen, Dili ka mo sugot nga managop tag bata. Di ko musugot. Ngano man ang kukman tag bata? Nga naa man kang makapamabdos na ako. Kini day. So. Kuya niya tanay. Magpa-check up tag doktor. Aron may buong anak to kung kinsa gyud dili makahatag na tong anak. Natong duha ba? Di ko ay. Kay sigurado ko, dili ko baog. Tuon kayo, way kaliwat na mo nga baog. Sige ikaw. Ikaw. Kaya pa-check up dito. Visit ba yan eh? Way ayaw ni pagkuyo ah. Day bilin. Unsa? Oh, Danny. Karon nga uyab na ta. Kung ikaw makahatag na ko anak, biyaan ako ang akong bana. Magtaban ta. Mao ba, day bilin? O sige, day. Paningawaon ako nga mapamablusan ta ka. Aron magkataban dayon tagduha. Magtaban ta. Dali, bi.
liban sinta. Oy, okay naman sa ito nga kita'y magtipunan. Kay ganahan ko, dako man sa ka. Hangad niya. Unsa? Mao na. Uy, ayaw nga itong relasyon, uy. Kaya wa man gihapon ko rin mo mapamagdos eh. Busa buwag na ta. Pero, nga nang wa man ka mamaplos. Nga, ako? Upat naman kababae nga akong gipaangkan. Unsa? Lito? Unsay buti pa sa buti ni? Nga nang nagdakag dakong malita, ha? Nasayod ako, nangabit ka. Maong magbuwag na ta. Lito? Ay, kunit-kunit ako. Lito pa sa ilo ako. Gusto lang ko mamabdos. Gusto kong magkakita o ganan. Pwes, mamatay ka nga di yun makakita sa anak. Kay sigurado na ko. Ya, ikaw ang inutal, ikaw. Nga nang nakasulti ka, anak, ha? Taod-taod ako nagpahiling og doktor. O ang resulta, nga makaanak yun ko. Ug human ko mahibaw na nabit ka. Nagabit sa ko. Ug kaluos Ginoo. Mabdos na akong kabit. Mabdos na. Mao na. Lito. Sabi mo. Okay man ang na ako ba? Mawa tayaan. Basta dili ka na magugaw-gaw sa kong pagkabana. Musa pa sa ilo ako. Tapuson ko na nga itong relasyon. Makitipon ako sa babae nga akong napamabdusan. O kihalaw niya kung gusto ka. Kaya ato bangon ka. Bisan asa pang kurti ha. Lito. Gibihanit ko sa akong bana. Wagit ko makahimo pagkihan niya. Kaya ako may sadan sa tanan. Mau kami kalang kag ni Pilen din hining atong tulmanon. What's the style? Wa makahimog kiha style. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.